Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Mga kasama, niya ang sumpay ni naghinapustang Sugilanon X Kingdom. Hala, sana nalatakda naman kong wasay ay. Hala, unsa naman kadugay pang nahuman sa pagsaod sa espiritu ni Bakunawa. Hala, unsa na tabo? Yung ano man na si Dong Laminas, ngano nihilak mo na siya, ngano man! Wa na espiritu ni Bakunawa, nasunod na ang tanan, natataguban ko dayon be, akong kuguso ng banga, kuguso na ko na. Ala, ni bugat man na. Lumurag di man ko kapiog. Ay, bebe, atoong ko si Dong Luminas, be. Pero mabiyaan sab na ako ng banga. Sala may buhaton ako, be. Katingali ba yung ilogon, sad, ne? Corazon. Unsay nahitabo sa akong anak. Haring salamis. Uwa na maginawa si Prinsesa Hestia. Unsa? Ug unsay hitabo Wa makuha ni Bertagos ang iyang kasing-kasing. Oh, may samad siya sa bukton. Agi sa paglatigo ni Bertagos kaniya. Apan, dili pa siya mamatay tungod lang sa latigo ni Bertagos. Tanawang iyang kamot. Oh, may gamay siyang samad. May gamay siyang garas sa iyang kamot. Ug ang espadang itom ang nakagaras kaniya. Dili, kung mao, patay na ang akong anak. Kung mao, maako na si Prinsesa Hestia. Bertagos! Hala. Wa ko na makita ang mata ni Bertagos. Hain naman to ay. Nagbuang nagsim ko kung pugong ni akong girdol. Ay, igor to natagag kikan sa akong mga kamot. Dalian sang nawa, no? Laksiyon ko ni akong girdol, be. Bahala. Wala na yun. Wala ko yung girdol. Bahala na ni. Bertagos! Hala, hay naman to si Bertagos. Wa mo gukod na ako! Nagkasiguro ko, nga nakuha na ni Bakunawa ang iyang espiritu sa wa pa siya masamdi sa espadang itom. O bisag inyo pang mabilanggo si Bakunawa sa bilangguan sa mga immortal. Ni apa ko, aron sa pag-angkon sa gusto kong maangkon. Babibos! Ribatos! Es Amastos! Pintos rectum toto! Emeror! Sisitine sinoscordiata! Kinalangsuklan ko ang pagkadautan ni Bertagos. Pinaagi sa pulong. Nasamot pangitid ang kalibutan. Wa na ko'y nakita sa palibot. Wala ko'y nakita. Itong na kayo palibot. Wala ko'y nakita. Bisan kong angel. Huwag ang mga kaaway. Si Prinsesa Hestia. Hestia! Unsaon ko sa pagbasa sa librito? Dong alumnos! Dong alumnos naman! Dong luminos! Ay kabala ka, Dong! Ni apa ko, Dong! Naidakog flashlight, Dong! Kinahang namuhayag ang palibot ay. Gusto kong makita si Corazon. Gamahan ang kwintas. Hatagi mi og kahayag. Oy! Aron makita ko ang palibot. Nga sa ato pa wala kinahanglan ng flashlight nga gamay! Hala! Nihayag ang palibot, Dong alumnos! Dong luminos! O si Corazon! Naglutaw sa hangin! Oy! Kada kong lingag-ngag. Ayun! Kunalang lang siya! Kunalang lang Uy! Si Bertagos! Kada kong lingag-ngag! Ito ni Bertagos sa hangin. Ang lawas ni Prinsesa Hestia.
Ay, wa na naman ako ang mga mata ni Bertagos dong. Nawa, manggod. Si kugunit sa akong girdol. Ay, hala, si Day Corazon. Nagkadool sa iyang nimutangan. Krisito. Sa, unsa dong? Limito rin. Unsa dong? Jesus, ikaw sum Kristong kung... Oy, Diliminos! Dong! Emo kang gibiyahan, dong! Oy, nasala na ni! Ayaw kang ngit-ngit na sa palibot! Ay, dakson ko na lang yun ng banga kay tingalig mawa ni. Mantinid lang ko gakos bangaan ni. Mawa ng tao ni. Unya makagawas ang mga daotang na preso ni ining banga. Pero hain naman to suwasay. Hain naman ka to. Ang akong banang bayo tong tigag. Ay, wasay! Day Irang! Say! Ano ko si Muntingog, Day! Relasyonan di ka na ha! Uy, ayaw tan! Instituto! Uy, Itulin! Puti-puti! Saba niya ay greetings man ang imo! Instituto! Tulin-tulin! Say tuli-tuli eh! Oo, hanggang ni mo say! Hayag, Day! Doon din, Day! Puti-puti! Tulidog! O na, klaro dyan kayo. Katingog dyan doon naman sa isu-isu sa gibutete! At kami lang kagyawit diyan! Nagimo sa kagimong ritual diyan, di mao! Say! Dali, Day! Dili ko makadool ni mo kay bugat kay tao ning banga! Prinsesa Hestia, ani aka na sa akong atubangan. Pinaagi sa tag-as kong mga kuko. Lungkupon ko ang imong kasing-kasing Prinsesa Hestia. Samdan ka na sa itong nga espada. Pwes, kuhaon ko na ang imong kasing-kasing niya! Wa ko maigo si Prinsesa Hestia. Dunay nilihay ka niya kanako. Dili ko makita. Dunay nagkuha sa akong latigo. Kiunay kong lato sa akong latigo. Panuway nga sama ka nako! Kensa ka! Nasamad-samad na ang akong lawas. Daganon po ang naimutangan ni Prinsesa Hestia. Dili ko husika na panahon! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.